Mga makina ug pasilidad sa Mandawi City Slaughterhouse nga nahimutang sa Barangay Labugon nakit-an nga guba. Sayranta sa report ni Nico Sereno. Nag-inspeksyon ng incoming Mandawi City Administrator sa city-owned slaughterhouse sa Barangay Labugon. Babantayan ang karaan na nga edipisyo na nga huso na gani ang atop niini. Halos wala na sa isulod sa building kay guba na sabkuno ang mga makina nga gigamit. Mao nga mano-mano na lang ang pag-ihaw sa baboy. Mato ni Attorney Gonzalo Maligon, kaniadto AA ang standard sa maong pasilidad. You can just imagine ba, importante man kay ang health, no, and safety sa atong konsumidor sa Mandawi o sa uban pang konsumidor. So we have to make sure nga atong pasilidad is up to the standards. Ang inspeksyon kabahin sa pagpangandam sa transition team sa paglingkod na sa bag-ong administrasyon. Matod ni Maligon, may mga report sila nga nadawat kabahin sa slaughterhouse. Usa sa gipangutana sab niya ang operasyon sa mga nagnegosyo og baboy sa compound. Ang mga ad gi-construct tapad na sab sa slaughterhouse kung adto sab nila ihawon ang baboy. Sa unahang bahin didto ra sab nahimutang ang litsyonan kun din adto aslon ang mababoy. Matod sa pipila sa mga nagnegosyo, gikan sila sa Barangay Mantuyong apan gipabalhin ni atong 2019. Makabutang ni sa mga baboy noon. O una nga naabot mi diri 2019 dili pa ingunan ni ang sistema. Ang kuan pa lang iya pa lang kanang kuan sa iya ba sa sulod sa nang ihawan ang muray na sira. Makina. Makina. Dili pa yung nani kaguba. Pag-abot sa bagyong audit, muna ni siyang hitabo. Basta mag-agi lang ng slaughter, pwede ra. Pwede ra out. Kung sa mag-agi na ng restriction nga, ang baboy okay. O ari, ano lang. Kung unsa ang plano sa bag-ong administrasyon sa ihawan, Wala pa. We will ask the experts to determine kung viable pa ba or what's the best move. Amo lang na-confirm before our eyes nga tinuod ang mga istorya. Ngayon, ani ka deplorable. I think that's the word that I can use. And states atong slaughterhouse for a city that prides itself as a highly urbanized city. samtang si City Administrator Attorney Jamal Kalipayan dihang gipangutana kabahin sa issue, mipasabot nga plano untang palambuon ang maong abatwa pinaagi sa PPP o Public-Private Partnership. Apan mitugyan na niini ngadto sa bag-ong administrasyon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.